So kining atong pagahisgutan karon mga igsoon, mahitungod kini sa ang uluhan sa atong sermon, ang bili sa pagkaila kang Kristo. So ang title lang daan mga igsoon nga ang bili sa pagkaila ni Kristo. Dili gayud ni siya walay ikatumbas nini nga butang ang mga bililhon nga makatandi sa atong pagkaila ni Kristo. Kabisan gani si Pablo. Bisan pa si Pablo, ang labaw niya nga gitinguha, bahala nagmawagtang niya ang tanan niya ang mga kakaayuhan, tanang mga butang, ubisan pa man ang iyang kinabuhi, wala niya igsapayan, basta makaila lamang siya ni Kristo. Kung atong makita sa bersikulo 10, gipadayag diha nga buot si Pablo nga makaila kang Kristo. Kung atong mahinumduman sa basahon sa buhat, sa dihang gilutos ni Pablo ang mga Kristohanon, kung hinumdum pa mga igsoon, gani bisan pa sa pagkamatayon ni Stephen, ang unang martir, siya usab ang nagtudlo o nagsugo ni adto paghimo ni atong maong paglutos o pagpatay kang ni Stephen. So nakakita kita sa si Pablo sa diyang paglutos niya sa mga Kristohanon. Si Pablo nakakita og sa kasilaw nga kahayag sa dalan nga ginganlan og tulid didto sa Damascus. Mao ni ang panahon mga igsoon nga si Pablo dasig kayo sa paglutos, bisan gani pagdala sa mga babae, sa mga katawan nga Kristohanon ngadto sa bilangguan. Ug iyang nahimamat og nabagat si Kristo dito sa Damascus sa usa ka dalan nga ginganlan tulid. Ato nang makita sa buhat 9:3 ngadto sa 6 ato basahon mga igsoon, nagingon dinhi. Unya sa nagpanaw siya ug nakasulod na sa Damasco, sa kalit usa ka kahayag gikan sa langit midan-ag libot kaniya. Excuse me. Ug natumba siya sa yuta ug nakadungog og tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong gilutos nimo ako? Ug unya mingon siya, kinsa ka ba, Ginoo? So murag ni question siya, kinsa ka ba, Ginoo? Og siya mitubag, ako mao si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon og sulod sa syudad og dito sultian ikaw kung unsay kinahanglan nimo nga buhaton. Mao ni panahon na mga igsuon nga diin si Pablo nga dasig kayo sa paglutos sa mga Kristohanon, nagpakita niya sa maong dalan si Ginoong Hesus. Tungod kay adunay katuyuan si Ginoong Hesus alang ni Pablo, ug mao ni nga siya ang nahimo nga pinaka the greatest nga evangelist, the greatest siya nga disciple ni Kristo, diin nagsangyaw sa mga pulong ni Kristo sa daghan nga lugar dito sa Israel ug ingon man sa ubang lugar sa maong nasod. So nakaila na si Pablo ni Kristo tungod atong hitabua mga igsoon. Apan ang labaw niya ang gigipangandoy siyang iya nagyud naila kung kinsa si Kristo ug unsa si Kristo alang siyang kinabuhi. Walay lain siyang gipangandoy mao nga mosamot og pagkalawom ang iyang tingwa. Mosamot pagkalawom ang iyang pagkaila kang Kristo. Si Pablo daghan mo'y nagsiugda og pagluto sa mga Kristohanon sa dihang niabot ang panahon nga siya niabot ang conversion ngadto ni Kristo ngadto sa pagka-Kristohanon, nahimo siya nga labing naguna nga disipulo ni Kristo o apostol ni Kristo nga diin nagsangyaw sa pulong sa Dios sa lain-laing mga lugar. So bisan din si Pablo mga igsoon, ang iyang tuyo mao gyud ang pagpukan sa mga Kristohanon. Unya sa iyahang pagkatao daghan siya kalampusan nga nakabot, tanan niya nga iyahang nahimo sa iyahang pagkatao walay makatupong sa ilahang lugar, no? Unya to sa makita nga daghang mga butang nga makadani dinhi sa kalibutan. Daghan gayod nga malinga kita dinhi sa mga butang sa kalibutan. Apan kun atong tan-awon dili gayud kini makatandi og ikabaylo sa pagkaila nato ni Ginoong Hesus. Isip Dios manuluwas sa atong kinabuhi. Bisan pag maimo ang kalibutan mga igsuon, kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, ang imong malaglag didto sa kalayo sa impierno. Mao na nga walay butang ikatandi, no? So adunay mga butang atong pagabuhaton nga mahilikay kita nga dili mahilayo ni Kristo. Magbantay kita sa atong kinabuhi. Mga butang kini nga dili kita magpadani sa mga butang nga makapahilayo kanimo or kanato ni Kristo.
Sa ako nang ingon daghang mga butang makapadani ka nato. Usay mo tutok ta sa atong kalampusan, usay mo tutok ta sa ato ang mga bahandi, sa atong trabaho, sa atong accomplishment. Nga mao hinoy-hinungdan nga mapalayo kita ni Kristo. Busa kinahanglan nga dili kita magpadani nining mga butanga aron dili kita mahilayo kaniya. Ug ikaduha atong bantayan mao kini. Musalig kita ni Kristo dili sa ato ang kaugalingon. So mahinungdanon kaayo nga dili kita musalig sa atong kaugalingon tungod kay limitado lamang ang atong mahimo. Atong isalig ngadto ni Kristo tungod kay siya man usa ka Dios, siya man ang nagbuhat kanato ug siya usab ang nagkontrol sa tanang butang bisan pa man sa atong kinabuhi. Ug ato usab tinguhaon o tinguhaa ang labaw nga bililhon ang pagkaila ni Kristo. Sama ni Pablo mga igsuon nga wala siya laing tinguha siyang kinabuhi kundi mapalawon pa gyud ang iyang pagkaila ni Kristo. Sama usab kanato ato usab kanang tinguhaon. Ug tulo ka butang atong makita dinhi nga pahimangno aron dili ni mahitabo sa atong kinabuhi. Una, nga kinahanglan kita mabinantayon. Kinahanglan mabinantayon kita. Ang ikaduha, kinahanglan usab masaligon kita. Ug ang ikatulo, kinahanglan aduna tay matinguhaon kita sa mga butang alang kang Kristo. So atong tukion kini una mga igsuon ang binantayon, no? Ato nang mabasa sa Filipos 3:1 ngadto sa 3 atong basahon. Nagingon dinhi, sa katapusan akong mga igsuon paglipay kamo diha sa Ginoo. Ang pagsulat kaninyo sa mao gihapong mga butang dili makapuol kanako apan kaayuhan alang kaninyo. So mao na ang gisulti sa bersikulo 1 sa kapitulo 3 sa pag-ingon ni Pablo sa katapusan. Ug moingon gani nimo makita nimo mabasa nimo mga igsoon nga moingon gani sa katapusan dili na mao ang katapusan sa mensahe o sa mga pahimangno o sa sulat nga gihimo kundi ang gipasabot ni Pablo sa katapusan sa unang hugna sa iyang mensahe nya duna pa na siya mosunod. Dili na siya last sa mao iyang suwat mga igsoon. Ang pulong katapusan wala kini magpasabot nga hapit na mahuman si Pablo kundi aduna pay sunod mo padayon ni ana mura na siya og kini mauna ang atong mahibaw-an ug aduna pay sunod niini. So ang prinsipyo sa pagmaya, no? Atong basahon pagbalik ningon dinhi sa katapusan ningon siya sa bersikulo 1, akong mga igsuon paglipay kamo diha sa Ginoo. Ang gipasabot niya nga paglipay mao ni ang prinsipyo diha sa pagmaya sa Ginoo nga dili sa mga kahimtang o sa atong sitwasyon, dili sa ato ang nahimutangan, dili sa ato ang unsay atong nahuman, kundi maglipay kita diha sa Ginoo nga diin mao ang nagbuhat sa tanang butang ug nagkini naghatag sa ato ang kaayuhan. So maglipay kita sa Ginoo usa kini kapulong nga gisulti ni Pablo sa pagbalik-balik aron ipahinumdom sa mga taga-Epeso nga kinahanglan sila magmaya kay kini makahatag kanila og kaayuhan og tungod niini sila makabaton usab og kaluwasan. Ang unang lakang mga igsuon sa pagpabilin sa imong pagtagad kang Kristo mao gayud ang pagmaya. Ngano man kung ikaw dili malipayon sa usa ka butang, dili gyud magdugay nimo. Pananglitan og dili ka malipayon sa imong kaminyoon, sigurado gyud nga mabungkag ng inyong kaminyoon dili gina magdayon. Kung dili ka malipay sa imong pagkabutang, dili gina magdugay diha nimo. Mao na nga giingon ini nga ang unang lakang sa pagpabilin sa imong pagtagad kang Kristo mao ang pagmaya. Kay kung ikaw magmaya diha ni Kristo, kinahanglan aduna kay pagdaig usab sa Dios. Kay daghan kining pagmaya mga igsuon, una ato pagmaya magmaya kita o magmalipayon kita tungod sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo diri kanato. Maglipay usab kita diha sa gugma sa Dios. Tungod sa kadako sa gugma sa Dios iyang gipadala iyang bugtong anak dinis kalibutan aron kita maluwas. Magmaya kita sa gugma sa Dios alang kanimo diha kang Kristo. Usab magmaya kita sa iyang mga saad. Unsay gisaad sa Dios? Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan ug dili ko kamo paggabiyaan ug dili ko kamo pasagdan. Dili ba angay kitang magmaya usab ni ana? Sa dihang ikaw magmaya og mauna ang imong sitwasyon sa imong kinabuhi, kung ikaw magmaya diha kang Kristo,
walay makabutang makaagaw kanimo sa imong atensyon ngadto kaniya. Lisod alang sa bisan kinsa o bisan kinsa nga mo bira sa imong pagtagad, gikan kang Kristo tungod kay ikaw malipayon diha kaniya. Ana-ana ang tanan kaniya. Ang imong kinabuhi imo nang gisalig kaniya, busa walay butang dinis kalibutan nga mahimong mubira kanimo palayo ni Kristo. Mao na kakinahanglan mga igsoon sa kanunay, rejoice in the Lord. Magmaya kita diha sa Ginoo. Sa bersikulo 2 giingon dinhi, pagbantay kamo sa mga iro. Pagbantay kamo sa mga tigbuhat ug daotan. Pagbantay kamo sa mga tigputol sa unod. So makita nato din ini mga bersikulo, katulo gibalik ang pagbantay. Pagbantay kamo sa mga iro, pagbantay kamo sa mga tigbuhat ug daotan, pagbantay kamo sa mga tigputol sa unod. Ang gipasabot ini mga igsuon sa mga iro, sa unang panahon dili na sama karon nga ang iro nato kita pay moalagad. Kita pay mubuhi, kita pay mubantay, maupay mupulis atong katri areta sa sahog. Pero sa unang panahon mga igsoon kining iro, hugaw kay nga hayop. Gipasagdan na nilang maglatagaw sa karsada, mukaon og mga hugaw. Unya mao na nga gitawag ni Pablo ang mga Parisiyo nga mga iro. Pasabot kini nga mga tao nga tigbuhat og daotan. Niyo siya pagbantay kamo sa mga iro, katong mga tao nagbuhat og daotan, katong tigdaot sa unod. Klaro nini mao konteksto nga kini ang mga mini nga mga magtutudlo. Mga mini nga magtutudlo nga nagsangyaw sa pulong dili gikan ni Kristo kundi gikan sa balaod. Ilang gipalabi ang balaod mga igsoon ang pagtudlo niini ug ang sirkumsasyon ngadto sa mga katawan ug ilang gikalimtan ang mahitungod ni Kristo. Kani mga tawhana gitawag ni sila og mga Judaizer. Mga Judaizer mao ni Judaizer mao ni sila ang mga misagop sa pamaagi ug pagtuo ug kinaiya sa mga Hudiyo. So dunay mga Hudiyo mga igsoon apan kining mga tawhana nisagop ni sila sa pamaagi sa Hudiyo ug pagtuo. Nga bisan sa unsang paagi ilang gihimo aron mahipahilayo ang pagtagad sa katawhan gikan kang Kristo. Nagtudlo sila sa balaod apan wala sila magtudlo mahitungod ni Kristo tungod kay sila dili sila mauyon sa mga pagtulon-an nga gihatag sa Dios gikan kang Kristo. Sumao nga nagpagula si Pablo og pasidaan dinhi. Mao ni ang iyang gitudlo kanato. So sa ako nang giingon, si Pablo nagpasidaan nga kinahanglan kita mabinantayon. Bisan pa sa unang panahon iyan na ning gihatag mga igsoon pa ang atong kahimtang sa una ug sa karon mas labaw pa gani siguro taron tungod sa technology nato. Daghan kayo tang mabasa nga nagtuo ta nga Kristohanong mga pulong o mga phrases o unsa pa na dinha nga mga pagtulunan nga atong mabasa gikan sa mga technology nato apan dunay nagpaluyo nga mga butang nga sarang makapalayo kanato sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Usahay mismo kita ang atong kaugalingon, atong kinabuhi, may atong gigamit nga kita mahilayo sa Dios. Ang bersikulo 3 nag-ingon, kay kita mao ang tinuli gikan kita nagsimba sa Espiritu sa Dios ug napasigarbo diha kang Kristo Hesus ug wala magsalig sa unod. Gipahibalo, gipahimangno ni Pablo dinhi nga kita ang tinuod nga sirkumsasyon. Ngano man, matod pa ni Pablo, ang gingon ni Pablo, ang iyang gipasabot nini, ang tinuod nga sirkumsisyon dili ang pagkatinuli sa unod, kundi dili ang pagkatinuli sa kasing-kasing. Kining mini nga magtutudlo nagpunting nini sa balaod ug sila nawad-an na diha ni Kristo. Kay mao ni ilang gipalabaw, ikaw dili ka Hudiyo, hintil ka, kinahanglan mo agi ka ni aron ka maluwas. Kinahanglan nga tumano nimo ni Kristo plus kaning buhat. Una pa ka maluwas. So sayop ang putulon-an nga gihatag kanila. Gipaila ni Pablo nga kining ilang pangtudlo dili mao tungod kay kita ang tinuod nga katawhan sa Dios nga nagsimba pinaagi sa Espiritu sa Dios ug naghimaya kang Kristo Hesus ug wala magsalig kita sa atong unod. Nagpasabot ni mga igsoon, wala ta magsalig sa ato ang kaugalingon. Kini mga tawhana nga nagtudlo sa balaod, nagsalig ni sila silang kahibalo. Nagsalig ni sila nga sila labaw silang nahibalo, daghan silang pagtuon sa balaod. Pero sila kauban ni Pablo. Ug ningon si Pablo nga labaw pa ako anak kanila.
Matod pa sa Juan 4:23-24 ningon dinhi, apan ang takna taliabot ug karon mao na ang tinuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran, kay kini sila mao ang gipangita sa amahan nga magsimba kaniya. Unsa giingon sa maong bersikulo mga igsoon? Ang gipangita sa amahan nga magsisimba, kaning nagsimba sa amahan, pinaagi sa espiritu ug kamatuoran. Ngano man, tungod kay sa atong kasayuran mga igsoon, ang Dios espiritu ug ang mga magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Unsa man kamatuoran? Ang Biblia, ang pulong sa Dios. Mao ni ang importante kay atong masayran mga igsoon, kay ang pulong sa Dios, Dios mismo. So kita usa maghimaya kang Kristo. Walay lain kitang gihimaya, wala tay lain gipasidunggan kundi si Kristo lamang. Kita maghimaya kang Kristo lamang. Matod pa sa Jeremias 9 nag-ingon, 9:23-24 nag-ingon dinhi, mao kini ang giingon sa Ginoo. Ayaw pagpasigarbuha ang taong maalamon diha sa iyang kalam. Ayaw pagpasigarbuha ang taong kusgan diha sa iyang kusog. Ayaw pagpasigarbuha ang taong adunahan diha sa iyang mga bandi. Apan siya nga papasigarbuha niini nga siya nakasabot ug nakaila kanako. Nga ako mao ang Ginoo nga nagbuhat sa gugmang walay paglubad, sa hustisya o sa pagkamatarong dinhi sa yuta, kay nining mga butang nga ako mahimuot, nag-ingon ang Ginoo. Mao ni atong sumbadan mga igsoon ang gikahimutan sa Dios. Mao ni ang pagsimba kanato sa Dios pinaagi sa espiritu o kamatuoran. Wala kita magsalig sa unod. Nagpasabot kini nga dili nato ibutang ang atong mga pagsalig sa uban, sa katawhan o mismo sa atong kaugalingon. Ug labi na gyud bahin sa atong relasyon ngadto sa Dios diha ni Kristo Jesus. Dili nato mahimo mga igsoon nga atong ipamalihog ang atong pagtuo. Dili mahimo nga atong isalig ang atong pagtuo ngadto sa uban alang ni Kristo, kundi ikaw mismo tungod kay personal kini nato nga relasyon ngadto ng Kristo. Mao na nagpahimangno si Pablo nga kinahanglan magbinantayon. Mao ni ang una niyang pahimangno. Magbinantayon kita. Unsa may ato makutlo nga pagtulunan? Ang ato makutlo nga pagtulunan mo na magbantay sa mga tao nga mapahilayo sa imong atensyon gikan kang Kristo. Kinsa man ning mga tawhana. Wala kita masayod ni aba sa iglesia, na aba sa gawas, o na aba sa atong pamilya. Wala kita mahibalo tungod kay dili kita masayod kung unsang na silang hunana, unsa na silang kasing-kasing. Busa magbinantayon kita. Mainampuon kita, ilabi na gyud sa atong pamilya. Aron dili sila mahimong usanin ning mga tawhana nga mao hinungdan makapabungkag sa atong relasyon ngadto sa Dios. Ang pagkaila kang Kristo mao labing dako nga butang sa tanan. Mao ni labaw tanan sama sa gitinguha ni Pablo. Ug mao kana ang una nga panudlo ni Pablo. Kinahanglan kang magbantay batok kang bisan kinsa o bisan unsa nga makapahilayo sa imong pagtagad gikan kang Kristo. Satol kay na, hilom kay na mga igsuon. Bisan pa man gani ang atong pangandoy, bisan pa man gani ang atong kalampusan, bisan pa gani ang atong mga ginikanan, mga igsuon, asawa o bana, usahay gamiton sa kaaway, nga mo hinungdan nga kita mahilayo kang Kristo. Di ba tinuod na? Anak-anak mga igsuon, busa mag-amping kita, magbinantayon kita. Mao ni nagdala nato sa ikaduha ka punto, nag-ingon din na nga kita masaligon. Kita masaligon. Atong basahon sa Filipos 3:4 o ngadto sa 7, nagingon dinhi. Bisan ako adunay pagsalig usab sa unod, kung adunay laing tao nga maghunahuna sa pagsalig sa unod, ako labaw pa. Unsa may gipasabot ni Pablo dinhi? Gipasabot ni Pablo dinhi mga igsuon nga dili ibutang nato ang atong pagsalig ngadto kang Kristo. Dili kita magsalig sa mga butang nga mga hinungdan sa atong pagkapukan. Gipasabot din ni Pablo nga doon na magani mga tao nga nagsalig silang unod, nagsalig silang kaugalingon, doon na may lahing tao nagununa nga magsalig diya sa ilahang kalampusan. Ningon si Pablo, labaw pa ko anak nila. Mas labaw pa ko anak. Busa kini nga panudlo nagkuha gikan sa gingon ni Pablo sa ikatulong bersikulo, siya mingon, kami walay pagsalig sa unod, walay pagsalig sa kaugalingon. Ug ato nang makita usab sa bersikulo 4. Ningon siya, bisan tuod akong kaugalingon adunay mga rason. Aduna siya rason nga musulti niini.
Ingon nga doon na siya pagsalig usab sa iyang unod, sa iyang kaugalingon. Nga ang uban nagunahuna nga siya adunay mga katarungan sa pagbutang sa iyang pagsalig sa unod. Ningon siya, ako labaw pa ana. Kuno na mo'y pagsalig sa inyong kaugalingon, kuno na mo'y pagsalig sa inyong nakatunan o ninyong nakabot, mas labaw pa ako ni ana. So din niya makita daw sa nang hambog si Pablo, apan tinuod na. Iya kining gihimo tungod sa usa ka punto. Ngaron makita sa iyang mga kaway, sa iyang mga uban ng mga tao nga gustong modaot ni Kristo, nga isiya anaan niya ang tanan apan wala niya gihatagan og bili, kundi iyang gihatagan ang pagdako nga bili nga iyang maila ug maangkon si Kristo sa iyahang kinabuhi. Kung adunay bisan kinsang makabutang sa ilang pagsalig sa ilang kaugalingon hangtod sa ilang relasyon sa Dios, way lain kana si Pablo. Si Pablo adunay daghang mga rason kay nibisan kinsa sa pagbutang sa iyang pagsalig sa iyang kaugalingon ug siya nagpasigarbo niini bahin niini ngadto kanila. Diin niya gipakita ang tanang butang nga iyang gigamit nga gibutang niya ang iyang pagsalig sa wala pa siya diha ni Kristo. Ang iyang mga kalampusan, ang iyang pagkatao, ang iyang pagtuon, ang iyang nakabot, iyang gibutang diha sa atubangan aron makita diha nga dili siya makasalig ni Kristo kundi magsalig siya sa iyahang kaugalingon. O kini usa mga igsoon subo palandungon mao ni ang mga butang nga padayon nga gisaligan sa mga tao karon imbes nga magsalig sila ni Kristo. Nagsalig sila sa mga butang, sa mga material nga nagtuo sila nga maoy makahatag kanila og kaluwasan. So aduna kita makita dinhi mga igsoon, una sa tanan ayaw ibutang ang pagsalig sa imong background o kaha sa imuhang pagkatao, sa imong nahuman, sa imong kalampusan, kung unsa ka o si kinsa ka. Atong makita ang background ni Pablo sa versikulo 5 nga nagtuman siya sa balaod ug siya katawhan sa Israel, gikan pagyud siya sa tribo ni Benjamin, Hebrehanon sa mga Hebrehanon. So wala gid siya masupak sa balaod. Kini nagpasabot nga si Pablo nga dili siya ulahi sa Hudiyanhong pagtuo. Ug maghisgot ang mga Hudiyo, labaw pa siyang Hudiyo. Ug maghisgot siya Hebrehanon, labaw pa siyang Hebrehanon. Ug maghisgot siya kaalam sa balaod, labaw pa siyang nasayod sa balaod. Tungod kay siya nag-eskwela ilawom sa usa ka eskwelahan sa balaod ni Gamaliel. Ang pinaka-istrikto nga eskwelahan sa balaod. Siya usa kasakop sa katawhan sa Israel. So sa ato pa atong makita nga siya Israelitas, usa siya ka Hudiyo. Kini nagpasabot nga siya usa ka Hudiyo nga kaliwat. Ang iyang pamilya usab dili mga Hentil. So sa ato pa Hudiyo gyapon ang iyang mga pamilya. So walay ikasaway ang mga gitawag nato og Judaizer nga mao'y nangita sa apan ni Pablo nga aron siya dili mahasakop sa ilahang sikta. So dili siya Hentil, dili mga Hentil ang gidikanan nga nakabig sa Judaismo. Apan siya usa ka hingpit nga Hudiyo, gikan pa sa iyahang pagkatao si Pablo usa na ka Hudiyo. Siya usab gikan sa tribo ni Benjamin o Benjamin. Mao kini usa ka tinamod nga tribo sa Israel mga igsoon, kaning Benjamin tribe. Si Benjamin mao'y usa lamang sa usa ka mga anak ni Jacob nga natawo sa yuta sa Saad. So sa ato pa mao ni ang tribo ni Benjamin nga anak ni Jacob diin natawo siya dito sa yuta sa Saad sa Kanaan. So si Saul ang unang hari sa Israel nagagikan usab sa tribo ni Benjamin. So nakailatan ni Saul usa ka hari nga banggiitan mausab na iyang gigikanan gikan sa tribo ni Benjamin. Si haring Saul. Og posible sab nga niadtong panahon na ang mga ginikanan ni Pablo gipangandan usab sa ngalan ni haring Saul. Di ba? Nahibalo mo nga si Pablo sa wala pa na sa iyang conversion. Ang unang ngalan ni Pablo, kisay ngalan niya? Gingalan siya Saulo o Saul. So susama siya sa ngalan ni haring Saul. Si Benjamin maura usab ang usa sa 12 sa katribo nga nagpabilin uban ni Juda sa dihang angamihan nga tribo mibulag gikan sa bagatan human ni haring Solomon. So nabungkag ni sila mga igsoon kaning 12 ka tribo ug ang nahabilin na lamang mao ni ang tribo ni Benjamin. Unya ningon pagin siya sa katapusan si Pablo usa ka Hebrehanon sa mga Hebrehanon. Adunay mga Hudiyo nga nagsulti Hebrehanon ning panahon na o mga Hudiyo nga nagsulti Griego. Kahibalo usab si Pablo niini.
Si Pablo nagsulti og Hebrewanon. Ang iyang mga gikanan nagsulti gyapon Hebrewanon. Nahibalo sila sa mga sinultian niya itong panahon na. Siya nagdako nagsulti og Hebrewanon og naghatag og kamatuoran, nagdugang sa iyahang pag-ila sa iyang pagkatao kung kinsa siya. Hebrewanon sa mga Hebrewanon. Ang bersikulo 6 nag-ingon, mahitungod sa pagkamainiton sa pagluto sa iglesia, mahitungod sa pagkamatarong nga pinasikad sa balaod, dili gayod siya masaway. So, si Pablo usa kini katiglutos sa mga Kristohanon, sa mga iglesia, mahitungod sa pagkamatarong nga pinasikad sa balaod. Gihimo kini ni Pablo mga igsoon ang pagluto sa mga Kristohanon tungod kay ang mga Kristohanon iyang gitan-aw nga supak sa ilahang balaod. Kay wala man magsubay ang mga Kristohanon sa ilang pagtuo. Pinaagi sa balaod, kung dili nagsubay sila silang pagtuo, pinaagi ni Kristo. Mao na ilang gilutos. Gadayon, tingob ni Pablo ang iyang mga kalampusan. Bahin sa balaod, usa siya kaparisiyo. Kung mahitungod sa iyang pagkugi, sa iyang pag-alagad, siya ang taglutos sa iglesia. Kung bahin sa legal nga pagkamatarong, wala gyoy kasaypanan si Pablo dinhi. Busa si Pablo nahibalo sa balaod o sa kaparisiyo, nagtuon siya sa ilalom ni Gamaliel, usa ka ilado, resipitado, usa ka parisiyo sa Jerusalem. Ang mga parisiyo wala lamang mahibalo sa balaod, apan kinabuhi ni nila mga igsoon. Ilang gikinabuhi ang balaod, apan si Pablo dili usab malabwan niini. So kung sa atong nakita, ang tanan nga nahimo ni Pablo, ang accomplishment ni Pablo, ang qualification ni Pablo, dili gayud ikakumpara sa uban mga tao, sa uban nga mga Hudiyo o sa uban mga Parisiyo. Apan kung atong basahon sa bersikulo 7, sa kadaghan nga iyang nahimo, sa iyang pagkabanggitan, sa iyang mapuslanon, sa ilang sikta, atong mabasa din sa bersikulo 7 nga nagingon, apan bisan unsang kadaugan nga akong naangkon, kini akong katapusan nga kapildihan tungod kang Kristo. Gibiyaan niya ang tanan, ang iyahang ilado, gibiyaan niya ang iyang kahimtang, ang iyahang pagkamaayo nga posisyon sa balaod, iyang gibiyaan kay iyang gitan-aw kini nga walay kapuslanan usa kini kakapildihan tungod kang Kristo. Unsa may gisulti ni Pablo nini? Mga butang sa bersikulo 7, ningo siya, bisan unsa ang alang sa kong kayuhan, giisip karon nga kapildihan tungod kang Kristo. So gigamit ni Pablo dinhi mga igsuon murag sa komersyo. Sa komersyo naagi tay ledger. Natay ledger sa ginansya, nasa tay ledger sa alkansi. Na may daghan dining CPA. Kay balo gina sila. Alkansi, ginansya. So iyang tumbas ang kinabuhi, gigamit ni Pablo ang termino sa pagkwinta. Kay kung ang iyang mga maayong butang nga nahimo, milabaw sa dili maayo. Kining mga maayong butang, iyang mga kalampusan iyang gikuha, iyang gibutang sa dili maayo nga dapit. Iyang gitipon sa dili maayo nga mga butang tungod kay kini alang kaniya walay bili, walay pulos. Ug alang kang Pablo kining tanan basura. Kung atong tanawon sa Griego may igsuon, ang gipasabot kini nilang yung basura usa kani kadang, no? Kana bang hugaw. Kanang gidispose nga hugaw sa tao ug sa hayop. Ingon ni ana gitan-aw ni Pablo ang iyang kalampusan ug ang iyahang mga nakab-ot diha sa iyahang kinabuhi. Bisan unsa ang iyang giganansya karon giisip niya nga kapildihan tungod ug alang kang Kristo. Ingon usab ang atong kinabuhi. Kung atong tanaon, himo na tong sumbanan si Pablo, kung unsa man atong kahimtang karon, kung unsa man atong estado karon, ayaw kamo kalimot mga igsuon nga kana tanan gikan sa Dios. Dili na tungod kay maayo tang laki, dili na tinuod nga kita bright kita tinuod na bright na, no?
Pero dili ni maoy hinungdan o dili na maangko nato kung wala pa nagpaluyo ang Dios sa atong kinabuhi. Ang tanan natong kalampusan, ang tanan nga anaa kanato, dili na tungod gikan kanato kana gikan sa Dios. Gihatag ka na niya, giandam na niyang daan tungod kay sa iyang pag-ingon. Nga kung unsa man ang nagkulang kanato, iya kanang igadugang. Paano sa iyang giingon sa pulong? Unaha pagpangita. Unaha pagpangita ang gingharian, ang katarong o gingharian sa Dios. Unahon na to pagpangita si Kristo mga igsoon. Kay kining tanang butang nga nagakulang ka na to, iya ka ng igadugang sa atong kinabuhi. So unsang may makuha na to din sa pagtulunan sa 4 City. Gingon din nga tataw kayo. O klaro nga ibutang ang imong pagsalig diha lamang kang Kristo. Dili sa imong kaugalingon o kung unsa man ang imong background, bisag unsa ka, kinsa ka, dili sa imong mga nahimo. Si Kristo lang ang mahinungdanon, ibutang imong pagsalig kang Kristo, dili sa imong kaugalingon. Gibalik-balik gina mga igsoon, aron atong mapicture gyud sa atong kinabuhi nga wala tay mahimo kung wala ang Dios sa ato ang kinabuhi. Busa man ang ikatulo ka punto nga nagdala kanato dinhi. Nga kita kinahanglan matinguhaon. Kinahanglan aduna tay tinguha. Aduna tay gipangandoy. Matod pa sa Pilipos 3:8 ngadto sa 11 nagingon dinhi. Sa pagkatinuod ang tanan akong giisip nga kapildihan tungod sa labaw kabilinhon nga pagkaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya nawad-an ako sa tanang butang ug kini giisip nako nga basura aron maako si Kristo. Si Pablo mga igsoon wala magtan-aw kung unsa man ang iyang pagkatao. Wala siya magtan-aw kung unsa man ang iyang mga accomplishment. Apan ang iyang giingon nga tungod kaniya, tungod kang Kristo nawad-an siya sa tanang butang o kini giisip niya tungod kay giisip kini niya nga basura. Usay mga igsoon kita ang mupili. Maghimo ta og choice. Apan atong mga choice ug atong mga pagpili mo'y mohimo nato. Mo'y mudima nato, mo'y murgiya nato, mo'y mudala ka nato. Mao na importante kayo nga kita matinguhaon nga sa atong pagpili, atong pilion si Kristo. Tungod kay kung si Kristo ang mudala sa atong kinabuhi, sigurado gayod ang atong padulngan ngadto gayod sa kaluwasan. So gingon din ni Pablo, nga labaw nga bililhon ang pagkaila niya kang Kristo Jesus ngayang Ginoo. Ug gibaliwala niya ang tanang butang. Alang lamang kaniya. So ngano man nahimo man kini ni Pablo. Sa bersikulo 10 nagingon mga igsoon nga iyang tinguha way lain kundi ang pag-ila kang Kristo. Bahala nang mawa ang tanang butang. Kung atong tan-awon sa bersikulo 9 nagingon og makaplagan diha kaniya dili nga nagbaton ako sa pagkamatarong pinasikad sa balaod, kundili ang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagsukad sa pagtuo. So wala gitanaw ni Pablo nga siya nihangad ang mga katawan sa una. Gitanaw siya nga matarong apan ang gitinguha ni Pablo, makita nato sa bersikulo 9 nagingon siya, ang iyang gitinguha nga makabaton siya og pagkamatarong dili pinasikad sa balaod, kundi ang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo. O dili lang sa pagtuo ni Kristo, kundi pagkamatarong nga gikan gayud sa Dios nga nagsukad sa imong hugot nga pagtuo ngadto kang Kristo Jesus. So ingon ni ana mga igsoon ang angay natong huptan. Ningon si Pablo sa bersikulo 10, butak kung makaila kaniya og sa gahom sa iyang pagkabanhaw og sa pagpaambit sa iyang kasakit nga mahisama kaniya sa iyang kamatayon. Mao ni bersikulo mga igsoon kung imong basahon dili gyud ka makaingon nga sayon. Ngano man? Ningon si Pablo, buot siyang makaila kaniya. Nakaila na siya ni Kristo. Apan niyang gitanaw din iya gusto siya makaila og sa gahom sa iyang pagkabanhaw. Nakita niya, nga kitang tanan lumalabay lamang, kitang tanan mga matay, kitang tanan mawagtang ning kalibutana. Apan niyang gitanaw ni Pablo nga sa kapulihay, kung ikaw usa ka tinuod og matarong o matinud-anon nga Kristohanon sa kapulihay inikabot sa katapusan, ikaw pagabanhawon ni Kristo. Mao niyang gitanaw
Og ningon siya og sa pakigambit sa bersikulo 10 padayon ta mga igsoon, ningon siya og sa pakigambit sa iyang mga kasakit. Wala siya mahibalo kuno sa iyang dangatan apan iyang gitan-aw dinhi nga bisan pa man sa mga kasakitan nga nahitabo nga gihimo ni Kristo, gusto pa siya makigambit niini. Tungod sa iyang tinguha nga siya makaila, malawom pa ang iyang pagkaila ni Ginoong Hesus. Pangutana, makahimo ba kita ni ana? Makahimo ba kita ni ana nga baliwala nato ang tanan nga gusto kita makaambit nga bisan pa man sa kasakit nga giantos ni Ginoong Hesus alang sa atong kalawasan, gusto kita makaambit niini aron maila nato siya pagmaayo. O ang sunod ini nga mga pulong niingon dinhi nga mahisama kaniya sa iyahang kamatayon. Nahibalo ta unsang kamatayon ang gigian ni Ginoong Hesus. Nahibalo kita kung unsa ang kadako nga kasakit o kasakitan nga iyang giantos alang kaninyo o kanako. Paningon si Pablo nga mahisama kaniya sa iyang kamatayon, bisan pa magani ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Dili niya igsapayan na muagi siya niadto basta iya lang maangkon og makaila si Ginoong Hesukristo. Hinaot paunta nga atong tinguha mga igsoon, ingon usab niya na dili man kita mahisama sa kamatayon ni Ginoong Hesus, dili man kita makaambit sa iyang kasakit, dili man kita makakita sa gahom sa iyang pagabanhaw, apan kita magpabilin nina nga sa bisan unsa ang may tabo, maghimo kita matinud-anon diha ni Kristo nga bisan pa man sa kasakitan mahisama kita sa kamatayon diha kaniya. Mao na ang kalampusan sa mga Kristohanon. Ungingon siya sa bersikulo 11 aron nga kun mahimo akong makabot ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Mao ni gidahom ni Pablo. Mao ni gusto ni Pablo nga mahitabo sa iyang kinabuhi nga makakabot siya sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. Wala siya magtan-aw nga ini kamatay, wala na. Ang iyang gitan-aw mao ang kinabuhi, sunod nining kinabuhi nga atong gipuy-an karon. Ang kinabuhi nga walay katapusan diha ni Kristo Hesus. Mao lamang iyang tinguha. Mao na iyang tumong og tinguha. Mao na kita mag-amping mga igsoon, bantayan nato katong mudani sa imong pagtagad diha kang Kristo. O kinahanglan ibutang nimo imong pagsalig diha kang Kristo. Dili sa imong kaugalingon, ug himoa ang pag-ila kang Kristo ang pinakataas nimo nga tinguha sa imong kinabuhi. Sa bersikulo 8 nagingon siya, sa pagkatinuod ang tanan akong giisip nga kapildihan tungod sa labaw kabililhon nga pagkaila kang Kristo Hesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya nawad-an ako sa tanang butang o kinigiisip nako nga basura aron maako si Kristo. Siguro dili nato ma-picture sa panahon ni Pablo kung unsay naa niya. Di nato mahulagway, dili nato mahuna-huna kung unsa gayud si Pablo ni adtong panahon na. Apan kung atong makita dinhi sa maong mga bersikulo nga ana-ana niya ang tanan. Apan iyang gibiyaan ang tanan, gisalikway niya ang tanan, gibiyaan niya ug nisunod siya ni Kristo nga bisan pa sa kamatayon ni Kristo iyang sundon nga maiya lamang si Kristo. Nga maangko niya si Kristo sa iyang kinabuhi. Ang tanang butang giisip niya nga basura. Giisip niya nga walay pulos. Inumduman nato mga igsoon nga ang pagkaila nato ni Kristo personal na siya. Personal ang atong pagkaila ni Kristo, mao kini ang pinakadakong butang sa tibuok kalibutan nga gipangandoy sa mga Kristohanon. Dili lamang kita moingon nga nakaila ako ni Kristo, apan atong siguroon nga si Kristo mismo nakaila kanato pinaagi sa atong personal nga relasyon ngadto kaniya. Walay wa mailhi sa Dios. Walay wa mahibaluoy sa Dios. Bisan pa ang gamay nga motibo o intensyon sa atong kasing-kasing nahibalo siya na. Apan ang gipasabot dinhi nga moingon niya si Kristo kay wala nakaila, ikaw lamang nakaila kaniya apan wala kay personal nga relasyon niya. Moabot ang panahon moingon ka Ginoo, nagsangyaw ko sa imong pulong, Ginoo nagpahawa ko sa mga daotang espiritu, moingon siya wala ko kaila kanimo pahawa. Mao na mahinungdanon kayo ang atong pag-ila ni Kristo. Mahinungdanon kayo nga isalikway na to ang tanan. O moingon gani tagtanan mga igsuon walay gibilin, si Pablo walay gibilin. Ang tanan iyang gisalikway ug andam siyang moatubang ug modawat sa unsa man mahitabo siyang kinabuhi alang lamang ni Ginoong Hesus.
Gingo siya giisip ko sila mga basura aron makaangkon ni Kristo. Mangutana ko sa atong kinabuhi karon. Makahimo ba kita ni ana? Dili wala ko magingon nyo biyae nag unsay inyong naa. Wala ako magtukbon ninyo nga biyae ang inyong pamilya, inyong mga trabaho, unsay naa ninyo ang atong gipasabot ni espirituhanon. Kay ato nang gikinahanglan mga igsoon. Dunay usa ka tawo makasabot niyo siya nga ang lintunganay o ang gigikanan sa kadautan mao ang salapi. Wala siya masayod sa iyang gipamulong ngano man. Mataglihok nato kwarta. Magluto ganita way bitsin palita kwarta. Unsay atong gikinahanglan taud-taud kwarta. Kwarta. Di ba? Importante. Ang gipasabot niya na mga igsoon, kung ang imong paghigugma ana sa imong bahandi, wala na si Kristo sa imong kasing-kasing. Kung ang imong gugma ana sa kwarta, wala na imong gugma nga to ni Kristo. Tungod imong gipalabi ang kwarta. O ang pagka subo pagyud ana, nga mahimo na nimong bahandi, mahimo pagyud na nimo nga Dios. Ang imong profesyon, bahandi, negosyo, ug uban pa nga mga material nga butang. Ug mao nay makadala kanimo palayo ni Kristo. Sa bersikulo 9 nagingon, og makaplagan diha kaniya dili nga nagbaton ako ko sa pagkamatarong pinasikad sa balaod, kundili ang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, nga ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagsukad sa pagtuo. Usay makadungog ko mga igsoon moingon dunay asa na ang level sa imong pagtuo. Ato bang masukod? Kita nahibalo ba sa pagtuo sa katawo ngadto sa Dios? Dili. Ang gisgutan nato dili ang ubang tao kundi kita mismo. Ang personal nato nga pagtuo ngadto sa Dios. Question mark. Kumusta na? Doon na ba tayo tinguha nga maila si Kristo, nga maangkon si Kristo? Doon na ba tayo tinguha nga dili ipabili na to atong mga kasing-kasing sa mga bahandi sa ato ang propesyon, sa kununsa ang naa ka nato nga naghatag nato kaharuhay? Dili sa ingon nga imong isalikway mga igsoon, kun dili ayaw ibutang ang imong kasing-kasing diha ni anang mga butanga tungod kay kana mao imo ulipon kanato ug mao nay makahitumpawak nato sa bungaw sa kalautan ug malayo kita diha ni Kristo. Ang gustong makaplagan ni Pablo mao ang pagkamatarong dili pinasikad sa balaod, kundi pagkamatarong pinagi sa pagtuo kang Kristo. Pagkamatarong gikan sa Dios nga nagsukad sa pagtuo. So makapalagan diha kang Kristo nga adunay pagkamatarong, ug ang pagkamatarong atong makaplagan diha ni Kristo pinaagi sa atong pagtuo. Ug walay pagkamatarong sa atong kagalingon nga gikan sa balaod kundi gikan sa atong pagtuo ni Ginoong Hesus. Mao ni ang pagkamatarong nga gipangita sa Dios kanato. Matod pa sa bersikulo 10 ningon siya, buot ako makaila kaniya og sa gahom sa iyang pagbanhaw og sa pag-ambit sa iyang kasakit, may sama kaniya sa iyang kamatayon. Sa ako nang nagiingon, gibaliwala ni Pablo kung unsa may moabot. Gibaliwala ni Pablo kung unsa may iyang dangatan, kay iyang gitan-aw nitutok siya ngadto ni Kristo nga mahimo niya nga giya og sumbanan sa iyang kinabuhi. Nga mao yang gitinguha nga maangkon. Ningon si Pablo nga gusto siyang makaila kang Kristo sa gahom sa pagkabanhaw. Mao ni yang gitinguha. Ug ginaot pa unta nga mausap kini ang atong tinguhaon. Ang iya lamang gitinguha mga igsuon mao lamang ang pagkaila ni Kristo. Ug ang atong pagkaila kang Kristo dili tungod sa ato ang kaugalingon kundi gikan kini sa balaang espiritu. Gikan kini sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Tungod kay ikaw wala na magsalig sa imong kagalingon, mao na imo makabot ug imo ning angkon kining maong pagtuo. Kung ato sa makita, dili lamang siya gusto nga mahibalo sa gahom ni Kristo. Kaya ito makita din sa bersikulo 10, nga ningon si Pablo, buot akong makaila kaniya sa gahom sa iyang pagkabanhaw.
Gusto siya makaila ni Kristo. Pandili lamang kana mo iyang gipangandoy, gusto siya may bawaan ang panag-uban sa panag-ambit sa iyang pag-antos. Gusto siya makaila ni Kristo, labaw sa bisan unsa, ug kana nagpasabot tanan nga pagkahibalo sa mga pag-antos ingon man sa gahom ni Kristo. Pangutana, maubaw sab kini ang ato ang gipangandoy sa atong kinabuhi. Nga maangko nato si Kristo sa atong kinabuhi. Nga siya ang mahimo nato nga Dios ug personal nga manuluwas sa atong kinabuhi. Nasayod ako mga igsuon nga doon na kami relasyon ni Ginoong Hesus. Ug niadtong wala pa, akong challenge nga kinahanglan makabaton kamo. Nining maong pagtuo nga na kang Kristo. Tinguha si Kristo tungod kay siya ang tanan alang kanato. Alang kang Pablo mawala man ang tanan kun naa si Kristo, naa na niya ang tanan. Tungod kay alang kanato o sa mga igsoon si Kristo mao ang tanan alang kanato. So pangutana, konklusyon, himuon ba nimo ang pagkaila kang Kristo nga labing taas nga tinguha sa imong kinabuhi? Himuon ba nato ang pagkaila kang Kristo nga labing taas nga tinguha sa imong kinabuhi? Mao nay pangutana mga igsuon nga kung kita ang mutubag, atong siguradoon una ang atong pagtuo. Kung tinud-anay ba ang atong pagtuo diha sa Dios. Sa mga taga-Pilipos, sa kini kahulga, sa mga mini nga magtutudlo, apan alang kanato kini mahimong bisan unsa ni. Mahimo kini nga usa ka relasyon. Mahimo kini nga usa ka butang nga imong gihuptan. O ang imong kabalaka nga gikan pa sa una nga imong gikahadlukan hangtod pa sa umaabot nga nahimong babag diha sa pag-ila ni Kristo. Bisan unsa pa kini, mga igsoon, ay mahinungdanon, ipunting, i-focus ang imong mga mata ngadto ni Kristo. Ngadto kang Hesus ug magbantay bato kang bisan kinsa o bisan unsang butang nga makapahilayo sa imong relasyon o sa imong atensyon ngadto sa Dios. Kaduhang pangutana, nagsalig ka ba sa imong kaugalingon o sa imong kaagi o mga nahimo? O nagsalig ka ba kang Hesus nga namatay alang kanimo didto sa krus? Mao na ato ang pangutana usab nga lain sa atoang kaugalingon. Laing pangutana, nagsalig ka ba sa hingpit nga pagkamatarong ni Kristo? Dili sa ato ang nakabot nga pagkamatarong. Tataw kayo mga igsoon ang Biblia nagingon nga bisan ang atong labing maayong mga buhat sama sa hugaw nga trapo atubangan sa Dios. So ngano nga mosalig man kita sa ato ang kaugalingon? Ngano mosalig man kita sa atong pagkamatarong nga maangkon man di ay nato ang pagkamatarong ni Kristo, ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa hugot nga pagtuo diha ni Kristo. Nganong ato man ibaylo ang mga butang nga mga Kristo sa Dios nun nga mga butang, ang mga butang nga alang sa Dios ngatong ato mang ibaylo ngadto sa mga butang nga kalibutanon. Kinahanglan mga igsuon nga makaila kita ni Kristo, labaw gayod sa tanan. Unay labaw na itong tinguhaon, mauna atong labaw nga panganduyon. Ang pagkaila kang Kristo, atong hinumduman nga maugyod ang pinakadako nga butang sa tanan. Dili ka matagbaw sa bisan unsang mga butang nga imong makabot. Tungod kay kining tanan walay pulos, kung itandi sa imong pag-angkon ni Ginoong Hesus. Ang pagkinabuhi mga igsuon alang lamang kang Kristo o ang atong kamatayon dili kapildihan kundili kadaugan diha ni Kristo. Dinhi ato makita ni mga bersikulo pagtulunan mga igsuon nga si Pablo madasigon. Masaligon si Pablo sa pagkabanhaw uban ni Kristo. Busa siya mabinantayon. Sama usab kanato. Kung kita masaligon nga sa atong pagkabanhaw, mabanhaw kita uban ni Kristo, kinahanglan usab kita nga mabinantayon.
mabinantayon kita sa atong kinabuhi sama ni Pablo nga nagbantay usab siya siyang kinabuhi. O kinahanglan usab nga kita masaligon sa atong mga tinguha nga maila si Kristo. Sama sa gihimo ni Pablo nga mao'y labaw niya nga gitinguha nga mailahan niya si Kristo. O kinahanglan usab mga igsoon nga kita matinguhaon sa kinabuhi uban kaniya nga makaangkon sa pagkamatarong nga gikan sa Dios pinaagi sa ugot nga bagtuo diha ni Ginoong Hesukristo. Kining tulo ka butang mga igsoon nga kinahanglan mabinintayon kita sa atong kinabuhi mao ni maglikay kanato nga dili kita mahilayo ni Kristo o kinahanglan masaligon kita nga ato gyud siyang maila tungod kay siya ang Dios nga labing kamahanan, siya ang naghatag kanato sa tanan. Mao na kinahanglan magbaton kita tinguha o matinguhaon kita sa kinabuhi uban kaniya aron pag-angkon sa pagkamatarong diha sa Dios alang sa ato ang kinabuhi. Si Pablo mga igsoon may atong usa ka ehemplo nga diin gibaliwala niya ang tanan. Bisan pa man ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkaharuhay, ang iyang pagkatao, iyang gibaylo alang ni Kristo. Ang pangutana, ato ba kanang mahimo sa atong kinabuhi? Ilabi na kining panahon karon nga ato nang makita nga hapit na matapos ang kalibutan. Ang atong pagsimba diri mga igsoon tungod og alang ba ni Kristo. Ang atong panaginigsuonay mahinungdanon kayo nga diin mao nimo abot dito sa katapusan ngadto sa gingharian sa Dios. Ang atong pag-ila ni Kristo mga igsuon walay gipili tungod kay si Kristo ang tag-iya sa ato ang kinabuhi. Amen. Hinumdumi, mabinantayon, masaligon, matinguhaon kita sa atong kinabuhi alang lamang kang Kristo Jesus nga atong Dios ug manluluwas. Magampo ta. Amahan namong alangit mong salamat Ginoo Lord sa makausap nga imo kaming gipahimatngunan pinaagi ni Pablo nga kami mabinantayon sa among kinabuhi. Nga kami Ginoo Lord God among ihurot ang among pagsalig diha kanimo Ginoo. Tungod sa among tinguha Ginoo sa pagkabaton sa kinabuhi nga dayon diha kanimo. Salamat Lord nga pinagi nimo ang imong mensahe, imo kaming madasig nga kami magpadayon sa pagpangalagad kanimo. Ang among pagsimba kanimo, ang pagdaig kanimo Ginoo Dios, mahimo kini Ginoo nga mahumot nga insenso nga modangat diha sa imong trono, pinaagi og tungod sa hugot namo nga pagtuo diha kanimo. Salamat Lord nga ikaw Ginoo Lord nga naghatag kanamo og pahinumdom usab nga ang tanan nga butang anak kanamo wala kinibili kumpara sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga mao lamang ang nagpakamatay alang kanamo diha sa cross. Salamat nining panahon Ginoo God nga imong gihatag kanamo nga kami makatuon sa imong pulong ug tugo ti amahan nga kun unsa man ang among nakutlo nining maong pagtulunan amo kining ipabilin sa among nahuna ug kasing-kasing ug amo kining i-apply sa matag adlaw sa among kinabuhi. Uban ni lamang kami Ginoo sa patagtakna Ginoo Lord God, ilabi na gyud sa mga panahon nga naa kami sa kalisod, anaa kami sa kaubos sa among kahimtang, tagai kami kadasig, hatagi kami Ginoo og kalig-on sa among pangununa, hatagi kami kalig-on sa amo ang espirituhanong kinabuhi aman. Salamat Lord nga ikaw gayud kanunay nagpabilin nga matinud-anon sa among kinabuhi. Ug nining kahaponon Ginoo Lord God, ikaw among ulian sa tanan dungog himaya pagdaig pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.